Espiritu Santo. Amen. Ikapito, kapulong. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. San Lucas 23:46. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog og namulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Human namulong, nabugto ang ginhawa. Makaigsunan sa makausapa, ako gyung balik-balikon sa pag-ingon og akong angkunon sa tumang pagpaubos. Nga ako dakong makasala og dili takos nga mo apil sa pagbatbat dining Semana Santa City Palabras karon. Apan isip binunyagan og nakaambit sa pagkapari, pagkahari og pagkamagsasanyaw sa atong Ginoong Hesukristo, nan mangahas ko sa pagbatbat niini. Makaigsunan kining topic nga akong hisgutan karon, ikapito man nga pulong, para kanako mao kini ang medyo kuyaw. Nakabatbat naman ko anang unang pulong, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito. Kini ikapito murag kuyaw-kuyaw ni. Ngano man tungod kay mao naman ang ending. Ako mismo nakuyawan nining maong topic kay naghisgot man og kamatayon. Og sa salida pa ni mauna ni ang the end. No? Pero medyo mix ang atong reaction kay niining maong City Palabras ang atong bida nga si Jesus Christ namatay man. Kabantay mo? Namatay ang atong bida. Unya, kita ra ba mga Pinoy, gusto ra ba kita nga ang atong bida magmadaogon? Kabantay mo ng mga Pinoy movies, Dr. Buliser, magkarelate kita, Dok. Kining Pinoy movies, labi pa sa una, di ko kalimot na basa, magdagan ni Rudy Fernandez, mamatay gyud kahuman. Igun sa kato nato, Brother Sok. Inig, salida niya, Rudy Fernandez, mamatay ni. Di man taganahan na, kaya itong gusto ba nga, daog-daogon, makabawas yun. Medyo, di tamo sugot nga ang bida, kanabang di makabawas, kining Pinoy movies, mapredict na nato, matagaan na to bang, mabasa na to unsay sunod nga scene, mabasa na to unsay sunod nga panghitabo, kabantay ka, Engineer Ernest. Lahi ba sa Hollywood nga mga movies ba? Kabantay ka, Dok, ng mga Hollywood movies nga, inig twist sa sunod istorya pa, twist di ka kasabot lang. Kuya, ano? Ba't Pinoy kasabot ka? Kana itong taon, makabawas na ron. Kabantay mo, inana ang ato ang Pinoy. So, kinay mo di ba kataba dismaya no? Kuy namatay mang bida, nalansang man sa cross. No? Ngani, karong bag-o, daan naman na nga, nabitay istorya, daan naman na istorya ha, pero karong bag-o, nigawas na po sa Facebook, Brother Sok. Na ba kay Facebook, Brad? O na, kini mga, kwan na, ay mga Facebook. So, nigawas, Dr. Buliser, naan na ko na istoryahan, nakadungog na ko tana, pero karong naan na po, pasing araw mga kwan, nigawas nga, si Jesus Christ, nga mo itong bida, diha sa Facebook ni gawas nga nagdramatize gyapon sila. Anday gilansang sa krus na so nagdramatize nga di ay nagda sa role ni Jesus Christ, nagpasan sa krus, dapoy nagda sa role sa mga Hudiyo, dapoy nagda sa role sa mga papel to mga sundalong Romanhon. Nga ilang gilatos na. La sige pasan sa krus, latos. Pagabot sa unahan sa mga standby, ni apil maglatos na. Murag kon ba? Ganahan sang tan-aw bang di may bunog, apil sa latos. Nasakitan ang atong Ginoo nitong maong kwan. Gibutang ang cross, namatid, nasa Facebook, gipatila na subagay. Ang mga tao, tanaw, numakpak mga tao, kana, muna yung Ginoo, usok ko lang tao. Murag ka na ang atong kwan mga salida mo kayo, bida. Na, bitay gawas sa Facebook nun, inko bida no. Murag di ta ganahan niya, di kabawas ang atong bida. Pero ang concept mahigalas, kaluwasan, medyo dunay kalainan. Nining atong topic karon nagantos na lansang sa krus ug namatay nga atong bida. Ang pangutana, angay batang madismaya. Napildi ba ni ining higayuna ang atong bida nga mao ang atong Ginoong Hesukristo? Pater in manus tuas commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko
ang akong kalag. Kining pito ka mga pulong nga gibuhian sa tong Ginoong Hesukristo ibabaw sa cross, pulos na importante. Apan kining ikapito mao'y labing makapahinuklog ba? Tungod kay naghisgot man o kamatayon. Nagpahinumdom ka nato nga bisan unsay status nato. It reminds us that everyone dies. It reminds us that no matter our status in life, prominent or not, powerful or powerless, rich or poor, old or young, we all have an ending, and that is death. That's why it is often said that death is the great equalizer. Nagpahinumdom ka nato nga bisan unsay itong status sa kinabuhi. Masikat ka man o dili, magamhanan ka man o mahuyang, mapobre man o madato, matiguang man o mabatanon, kitang tanan dunay katapusan. O kana mao ang kamatayon. Muna ang kamatayon gitawag og great equalizer. Kitang tanan mamatay. Bisan unsa pay profession na mo sa kinabuhi. Bisan pag ganig doktor, patay oy. No? Mo gani mo number sakit. Great equalizer. Karon lang si Manaha. Duha ka mga sikat ang namatay. Natong Sabado sa may namatay si Pilita Corrales. Kanas Pilita Corrales sa may Pilipino nga makaila ana, labi nag mga subuanon. Kay mo man nagkanta atong may nagkanta dokno sa katong Rosas Pandan, kadtong usa pa na yung kanta, Cariñosa, kanang usahay, mo ba na dok? Ikaw Bradsok. Usahay matud nila no? Sa tulad matud nila. Ako dili angay. Oh, pasensya lang mo sa tingog kay medyo more or less sa magani. Pero siya nagkanta na. Hasta nang matud mo mo na. Oh, dili. Pero kanang usahay siya nagkanta. Oh, sweet okay Brad Ampero. Oh. Kinani ang sikat pero atong milabay ang Sabado namatay. Di ka pugong kasikat oy. Nya gahapon. Kamantay mo gahapon? Laing sikat nga actress, laing sikat nga singer, o ngani gitawag siya mahigala og Philippine Cinemas superstar nga mao si Nora Honor. Patay oy. Sikat kayo nakadawat siya mahigala sa kinini ang National Artist of the Philippines for Films and Broadcast. Nya na kasikat ha kanas Nora Honor. At the time sa iyang prime niya, puti sikat ha. Nya mukanta pa gyud, artista mukanta pa gyud. Mo na magkasamot og kasikat kay siya may nagkanta ng mga kanta nga Gulong ng Palad, no? Oh, karelate si Brad kuan ani, Brother Jerome. Oh, kadto bitaw kuan kanang itong latest bitaw katong kahit kunting awa, no? Ato mga OFWs nga nagtan-aw to sinura unol man kanta ana. Kadto bang kahit kunting awa sabay ko na. Bagong bayani na ang sandata ay luha. Sana'y bigyan nyo naman kami kahit na kunting awa. Oh, siya may nagkuhan na, ina kasikat. Pero wa makapugong ang kasikat. Namatay. Moingon sa mo nga, ay mo example ba, mga tiguang na mo na, Brad? No? Sige, tas batanon. Laing batanon nga sikat, baguhay lang yun namatay sad. Kato bitawng, kato ng lead vocalist bitaw dok, sa Aegis ba na? Aegis? Kato bang, kuhan ba? Kato si Mercy Sunot. Mercy Sunot, sila may nagkanta na kanang halik, katong luha, sa unang kanta luha, ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang sana, ayaw ko nang manalamin. Wala mo na ikanta na no? Sus, namatay, oy. Unya na po siya kanta nga religious, katong Jesus. Siya ang dapat tanggapin at kilanlin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin mo'y tugon, siya ay si Jesus. Sa habang panahon. Isa man kanta kana sa si Kwan, Mercy Sunot, at the age of 48, patay Bradsok. Wa kapugong ang kasikat, di makapugong. Unya ari po kas pagkadato, bida na matay po to si Kwan ilang buhos ni Brother Genesis, si Beatrice Zubel de Ayala, na ila nga si Dunya Bia. Puting datuan ang Ayala, oy. Imagine kag mo gunit iya sa mga Ayala Mall Bradsok. Magunit iya sa Ayala Lands, kanang Isuzu Corporation, alam na, kanang Globe, kanang Bank of the Philippine Islands, BPI. Pero ang matriarch na matay, oy,
Pwede magito sa pag ICU pa to 1 million pang adlaw na sa ICU, Dr. Buliser. Makasustiner gito, Dok. Bisa pag usa ka tuig pang ma-ICU to. Pero patay. Ha? Inana mga higala ang death ba? Usa ka na ka great equalizer, no? Ang kamatayon, mga kaigsunan. Walay kini may mag-remind na to, kini kapitong pulong mag-remind na to nga, umisang-usay status ni mas kinabuhi, mamatay tang tanan, no? Unya, pobre, patay, kini pobre yun, matay pobre kay naabi tayo pasyente, ikaw may padesisyon ng Dr. Bulisir? Abot sa hospital ba? Murag kag mo konsinsya, oy nga, kining imong pasyente, okay pa ni. Pero kung saan, inyong napakasustin na pa mo tambal, labi nag-ICU, Dok, kani mga hospital Sugbo, ha? Moni ang tambal, moni, labi nag-ICU, bida, mahalar ba sa kada adlaw, doktor? No? Nya inon ka nga, daghan ko, ako nag-experience, magiging ko, doon nasa ICU, surrender, ang posible nga ang pasyente, kumbati pa, pero ang tagtungod surrender, nawa naman. Unya, reality bites na ba yun? Kanag yung mudako, nagbayranan sa hospital, murag magka-uhingon niya, sige, pag family conference na lang mo, pag meeting na lang mo, mag-meeting mo sa man, kumbati pa, tao di na. Pait kayo na yung pasyente nga mo kumbati pa, pero ikaw mo di na mo kumbati. Paano tayo ka-sustainer? Pati pa ito, that's reality, ha? Kanang pobre, o ari po kas Vicente Soto, unang-una kang aritas public hospital, mo linya lang, taasal ba sa linya, Dok? Pati taasa, di pa maabot sa linya, wana, abda na ka. Mo na reality. Unya, ari po ka sa dato, naikwarta, ang problema ko ang imong lawas, ang mga organs sa imong lawas, di na mo dawat, patay yun. Mo na, nga, death is the great equalizer. Pila man ka mga dato nga, bisa pag-usaw, natanang tambal. Pero kung ang imong lawas, dili na mo react. Maingon mga doktor nga, di na mo react, so, wala na kita na napita. No? Kaya na may limitation yun, ang atong lawas mga kaigsunan. So, wa pa nailabot sa mamatay, nga kanang medical legal case. Kana, namatay lang natural death, ha, kanang sakit. Wa pa ilabot ang mamatay nga natural death, pailabot ang mamatay nga medico legal. Batanon pa kan, disgrasya kan, ligsan, may panimong paparti-parti dito man, disgrasya imong motor, disgrasya imong sakyanan, ang uban, pusil, gidunggab, patay. So what ta kasabot? Nahibaw ta nga kitang tanan, mupadong diha, apanawan to may bawi kanusa. Ang pangutana diha, kung nianang panahon na niabot na, ready ba ta? Pater in manus tuas, commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Kini nga pulong nagpahinumdum ka nato, nga way exemption ang kamatayon. Ang Roma 6:23, miingon, nakasulod sa kalibutan ng sala, gumikan, ang Roma 6:23, nag-ingon nga, ang bayad sa pagpagkasala mo ang kamatayon. Ang Roma 5:12, miingon, nakasulod sa kalibutan ang sala, gumikan sa katao, o ang sala nagdalag kamatayon. Busa may kailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. So, way exemption. Unya, ang tanan mamatay, ako, ikaw, kitang tanan nga niya dinhi, hasta naminaw na to sa radio karon, way exemption, naminaw sa DYHP ug IFM, hasta to mga followers sa social media nato nga platforms, kamong tanan, kitang tanan, mamatay ta. Pagkangidlis, nga hunaon mga kaigsunan. Unya, kinini ang imagine, why exemption kay bisan gani ang anak sa Dios nga mong atong Ginoong Hesukristo wa palabya. Ha? Wa palabya. Apil nga namatay. Unya, unsay nagkapahinumdom pag yun nato, death can strike at any time. Death, it comes regardless of the person's age. Ang kamatayon moabot anytime o moabot nga walay gipili nga edad. Ha? Imagine si Jesus Christ himself, according to tradition, namatay siya at the age of, pila ba so? Imagine, at the age of 33. Could you just imagine that? Kanang age of 33, according to studies, a man is generally considered to be at his peak between ages of 20 and 35. So Jesus died within the age bracket. He died in his prime. Imagine ka na. Kay kanagod mahigalang sa to pa kanang idara unta.
kana na ang nay mamatay karon nga abogado or doktor, businessman at the age of 33. Kanang idara prime man na. Mo man ang idara nga grabe pa yung panginabuhi ba. Nya mo nang idara nga kumbate pagkag magbuntagay kag trabaho, magbuntagay kag tuon, pwede pa na. Mo'y kamatay sa Ginoo, kausik no? Kausik no? Unya, kana prime man na kay gihalad niya ang kinabuhi at his prime. So, dili ta makaingon nga kinini ang imagine ka mga kaigsunan kung bisag unsa imong profession ha. Ibutan ta lawyer ka. Kanang lawyer ka, duha man ka kurso, kuha man ka kurso anan kanana ang undergrad, no? Bachelor's degree. Hindi ka man mo kuha ka og abogasya, another 4 years. So 8 years. At the age of mga 25, labing bata, mga 25 more or less, abogado ka. Butan ta lang ka na ditso-ditso ka ba? Wa ka na working student. Unya ni ka abogado nimo 25, di man ka mahimong banggiitang abogado dayon ni gradual, ni bag-o kang pasas bar. More or less mga 5 years na, tapos mga 30. Hindi ka 30 nimo sugod-sugod na kaniagwan. At least di na ka maikog ba, Dr. Bulisir nga mo, di man ba nga mo niya akong appearance fee, mo niya akong acceptance fee, ano ba? Kay mauwaw man sa taga ng bago pagkabogado niya, mo, kuha na ka, di ba? Wa pa kay confident mga, daog ba ka ta, dipildi ba ka ta? No? Musas doktor, di ba, Dr. Bulisir? Ang doktor, di ba, kung itong tanahon, unsa man, preparatory, medtech, or PT, or nursing, nana. Pag another 4 years sa, pag kuha na gina mo, medicine, yung mga more or less 25 years old, inig, bago kang pasad pagka-doktor, di magkamahimong banggiitang doktor. Espesyalista pa magkana. So more or less ka na mga 30 yun niya edad. Posible espesyalista ka, bita-bitahan na yun, magkakwarta-kwarta na yun ka anak nga, daghan ay maglinya sa klinik ba? Di ba, Brad? Oh, linya ba? Nya, butangan ni mo ka stethoscope na, kuha-kuhaan ni mo BP, pangangahon ni mo, butangan ni mo ka ng, tawa Dr. Bulisero, imong flashlightan ang baba na, pagkahuman, okay na. Pikpikon tiyan, butod ba? Pagkahuman, paggawasan na, tanggang sekretary, kwarta. Kadang may idara, 33, doktor ka ng may idara, prime ni mo na. Kaya bata-bata, pag di pa magkakakwarta na, adto ni mo hospital, dok, trabaho ka ng 25, 26, oy. Himuon ka dito, Juan, resident pa man, dok, no? Intern pa yan. So, kanang mga idara, kanang, sayang, no, Jesus Christ, nagsugod-sugod na tatulang nakapahimus na siya ba? Pero maoy paghalad sa ikinabuhi. Bisag ka sa business, kari engineer, kana mga idara yun. O kari ka sa korporasyon panalitan, inigraduar nimo sa college, di man ka musaka dayon sa corporate ladder. Sugod man ka hinahinay yun sa ultimo, hantod, saka-saka ka hinahinay ka ng 30 nga edad, 33 nga to sa 40, kanang saka-saka na ka sa corporate ladder. Mabitan ng ingon nga, at the age of 40, mingon sa nga, life begins at 40. Di ba, Dok? Kaya at least kaon-kaon na kita gahi taon. Lugaw-lugaw lang ta permiro karon iya bita-bita taon. Kaon-kaon na kita bahaw. Di ba, Brad Genesis? But si Jesus Christ at that very age, maunang panahona nga namatay siya. So sa ato pa ang kamatayon mo strike siya at any time. So dili day ka makaingon kani mga naminon to karon mingon nga bata-bata pamanta kiat lang sa ta. Adto lang sa kasalain-lain mga lugar. Karong mga panahon na bahalag biri santob. Adto lang sa kasapkar kiat sa tamas ginawa. Nya maghunahon na magay katigong-tiguang na nato. Mo balik ta simbahan, no? Tigong-tiguang na magliminister na, katikista na, no? Kay labi kahunahon na hapit ta mo sakop. Balik-balik na sa Ginoo. Pero kanang bata pa, di ka ilang simbahan ng uban. No? Kay maghunahon naman nga, okay ra, but kini nga example ang hitabo ni Jesus Christ. Usa ka na ka pagmatuod nga at prime nimo nga pangidaron mahimo nga ikaw mamatay. So karon nilapas na tanang age 33 kay bitaw lapas na ta. Kadtong uban nga naa nang idara dili di ka palabig ki at sagyot. Unya kadtong uban nga manghon-manghon pangunahon na kay hapit na ba? No? So inana mga kaigsunan ang mga panghitabo, no? O kinini ang pag-consider nga gihalad niya ang kinabuhi niya ng mong edad. So dili tayo makaingon nga bata pa man ta, unya na ta mo hinahinay. So pagkakaroon gani, Berni Santong dako, ang uban to mas Boracay, ang uban to as Bantayan, to sa Camutis, to sa Bohol, to sa Sikihor, hala, dito sa mga beaches, no?
Pero I'd like to qualify my statements, ha? Don't get me wrong. I don't want to be judgmental. Ang akong pasabot lang, akong asa mo karon, asa ta karon, naglaag-laag, mas maayo ining mga orasa ba? Mas maayo ining adlaw nga at least makakultisikol gid ta, no? At least makaasuro gid tag simbahan gyud, no? Di ba? Bisa pagtuo ka sa Boracay, Bradsok, na may simbahan dito nga bida, kanahon na yung hapit ka sa ko diri kadali. Ha? So inana lang, tungod kay lisod kayo mga kaigsuunan nga ang atong Ginoong Hesukristo timan-an nato. Ha? At that very age namatay man gani, kita pa kaha. Munay dakong pangutana. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Mga kaigsunan, pagkapaspas sa mga panghitabo. Muna nga ako mismo miingon, ganina, pagsugod pa lang, nga kining nga topic na kuyawan ko. Kining nga topic, medyo dili basta-basta, o medyo alanganin ko ining mong topic yun. Especially last year, pagkapaspas panahon, niyadto milabay yung Binisanto, wag ko sa akong kanabang disturb kay ko atong panahon na. Kay samtang nagbatbat ko dinhi, alang sa Binisanto, ang akong amahan didto man sa ICU, Dr. Buliser. Kain ko na paspasan, no? Binisanto naman sa di ay. Nausa ka tuig na di ay. So, didto sa ICU, niya ng panahon naman ng medyo isturbo kay ka ba, no? Unya, atong tanawon, mura lang nahitabo og hapon, mura lang og ang akong pagbatbat last time, Binisanto, mura lang gahapon ra. Niya karon nabalik na sad. Na-disturbo kitag maayo, labi na kay kanana ang gi-assign ni Brad Sok nako kini mang ikapitong pulong. Unya unsa akong disturbo Brad Sok? Nga ang akong amahan at that time dito sa ICU nakikumbate sa kamatayon. Nya ako may pabatbaton nga ang Ginoong Kristo namatay. Murag dili kay nako kaya nga ang realidad ba? Ma-imagine mo Brad nga ang akong amahan to dito sa ICU, nagampo ko nga lugwayan puntos kinabuhi. Unya karon mo anhi ko magbatbat ko nga mamatay gid ta. Tiyo mo na magampo ka nga mabuhi to dito nya abot diri yung ko nga kita mamatay gyud. Medyo alanganin kayo. So muna nga kadtong panahon na daw katawgonon ko Brother Sok nga kwan Birnes na gud. Birnes buntag katawgonon ko Brother Sok nga murag di na lang ko dayog batbat Brad. Mura magdi na ko kaya ni. Disturbo ko na huna. But yadto ko sa Redemptorist Church, ampo ko dito, basi makaya na ko, human og kanana ang ngita ko kakumpisalan Dr. Buliser, na may mo pakumpisal pare, kanang Birnes buntag ng kuan. So dunay general absolution, naka-appeal ko. Pag human, usap ako naka-decide niya, sige, padayon lang ko batbat yun. Ano to, nakabatbat ko, pero huna-huna ko makasurvive baka ko, no? Nang pagbatbat, kay taas-taas ba po ng ikapitong pulong unya. Kana bang huna-huna kabatbat ka dili, pero huna-huna kayo mo pasyente to adito. Kaya at that time, maka-imagine ko nga kung amahan dito sa ICU, niya intubate. Unya, kuan pa gyud ka ng nag-dialysis at that time. Sumuna nga mura kag, di ka makahimutang ba? No? Niya, daw dili mo kaya ang hisgutan ng kamatayon, kay nagod sa intensive care unit. Unya, kanagod mga higalang ICU, mura bitaw og kanang o akong i-describe ang ICU, no, mura siya og parts hospital bitaw nga nabutang amot mo uyon siguro Dr. Buliser nako. Pero atong iampo na mga kaigsoon nato na sa ICU ha, di ginalalim kay nakasuway mi gyud mi ana. Kanang ICU mura na siya parts hospital nga naa sa tunga-tunga ang imong pasyente. Mahimong mobalik siya sa regular room, makagawa siya sa ICU kay nibalik siya sa regular room o nakagawa siya sa ICU kay ni dito sa morgue. Correct ba ko, Dok? Correct, ha? May kong obserbasyon, so salamat Dr. Buliser ha. May kong obserbasyon kay kanang ma-ICU ka, munang kanang magampo kita sa mga tao nga nasa ICU, no? Kay ang mga tao nga tuwa dito, ako amahan apil itong panahon na, naka-experience may o kanang nakagawas akong amahan, nagprimirong ICU, kay niubos ang BP, di ICU. Pag ICU, 8 days may sa ICU, gikaluyan sa Ginoo nakagawas may sa ICU. So pagawas na balik may town dito sa among regular nga room. After mga pila ka adlaw sa nibalik na sa ubos ang BP. Di problema. So gi intubate na. Pag intubate balik mi sa ICU.
Niya nang ikaduhang pagbalik niya sa ICU, wa na may kabalik niya, nabalik sa room. Pagbalik naman sa ICU, Brother Sok, pila ka mga adlaw na ditso sa morgue ang akong amahan. Mo kana nga, dili malalim no mo nang atong iampo kanang mga kaigsunan na to, nga naa sa ICU, kay di malalim. Now, maghisgot na kamatayon mga kaigsunan ka na naata dinhi. Naata dinhi. Murag dili lang siya tangible ba? Mura lang og para nato murag bitaw no kamatayon na. But kung naa kasi sitwasyon nga sama sa akong experience last year, nagbatbat ko diri pag human ako batbat, ikaw Brother Genesis sakay man kanako no? Pagabot dito, diha ko kutob sa ospital. Okay, balik ko sa kong papa. Kana gyud naa ka sa kanang tangible gyud niya naa ka magbantay sa imong pasyente. Nya maghisgot ka kamatayon kana. Dunay gyud kay murag dunay gyud kay kon ba? Aktual nga kon. Pagkadili gyud lalim mga kaigsunan. Kay ang kinini ang matawag na to nga medyo tinaw kayo nimo ba? Mura bitaw kag lahi man ang magliksyon ka nga theory o magliksyon ka nga kanang og sa eskwelahan pa nga dunay kay gunitan nga kana bang tangible ba nga example para gud nang mga kwan o dunay visual aid no para gud maghisgot ka kanang hisgot ka mga pusil for example hisgot pusil ana ini hisgot ni magpusil lahi man ang drawing lang kag pusil pero lahi gud nang mo hisgot ka nga dia o kanay nanion mo ni o so kita ba kanang panahon nga naagyon imong pasyente sa ICU bida medyo lahi kayo ang aura lahi kayo ang imong paminaw no unya mura og nga makuyawan ka kay kinini ang anytime naay mga panimbako ba sa bisan unsay mga mahitabo isip tao ra bitaw ta tinuod yod nga kung maghunahuna ta kamatayon needless gyud mura lag sayon hisgutan ang kamatayon pero naa ka sa ICU kanang actual gyud nga manglimbawt imong balhibo mabati nimo ang mga vital signs sa monitor adto ka ICU na ay computer diha kanang screen na diha ang monitoring sa mga vital signs i-monitor ang oxygen i-monitor ang blood pressure i-monitor ang heart rate ang pulse rate muna nga ang tingog anang tedet mura na gug na LSS ko na sa ibsig uli na ko sa amo tedet sunod na ko ang tingog unya didto po speakers room pod mausad tedet ikaw mabantay ka sa computer ana kay bug ana man tinuod nyo kay sa salida no sus actual ito tinuod yun nya to speakers room pod tedet na pag mo change ang iyang tingog tedet mura kag makuyawan adto kas nurse mura na kuno ko pasyente so inana kanang actual gid ba ang imong aura ang imong balhibo manimbawot yun ni anang maong lugar dito sa pikas room dunay gi-ICU taod-taod grabiha lagi Dr. Bulisel sa akong experience ito kanang naa ka ng lugar diha gyud ka makaingon makapanimbaot no kay taod-taod dunay mo hilak jud pikas taod-taod mo sagit jud pikas nya taod-taod dunay naghinilakay na po dito taod-taod gubot mga nurses mga doktor duwan na gib resuscitate pikas grabiha lang ng lugar lahi ba sa ngadto ka sa ward or ngadto ka sa kananaang regular room pero nabutang ka ganing ICU meaning mo na akong gi-describe nga medyo tunga ka gyud nga mobalik ka sa regular room or moditso ka sa morgue perting lisura kayo muna nga ang kulba nimo kutob-kutob na panahon nga napalit kog tambal pagbalik nako agoy dunay gi kasugat na tabunan nagputing habol murag ma-feel nimo ba nga kangidlis no nya dunay nagi parking dito kanang mortuary truly tanan ko agoy na napoy na matay dito murag ikaw di ka gusto nga kon ba bisan sa imong kaisog ako naanad man ko as reporter nga tan-aw patay ko na ba't ka nang imong kaugalingon na gyud nga kon mutalikod ko di ko gusto makakita nga sus ni agi na nanagim ni agi na sir di ka ganahan nga kon ba kay maghunahuna man ka nagampo man ka unya naghunahuna man ka sus simba ko akong pasyente may sunod masakay diha inana ang kanana ang imong experience nga naa ka na nang maong lugar. Muna nga kanang maong lugar medyo dagyo ka maka feel ba nga grabe no kanang naa ka nag-ung-ung sa kamatayon na ang usa ka tawo medyo mingaw medyo nya ang mga kanta dito nga mga mabati nimo ihighlight ko nito
Kana mga kuan gidok nga nikamot sig ampo. Ang uban maingon kana yung kantang sikat dito, kana mga kanta nga God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. Di ba mo nang makanta gyud kay magampo man ka nga Lord, make a way in town Lord. Nya kadtong makabantay na ka kay medyo makabantay na magyud ka murag lahi na gyud. Bantayan mo nimo bisa ka to Jesus Christ, kabantay mo to sa nga padung na gyud. Ha? Ang uban nga murag padung na gyud, lahi na ilang kuan kato na mga grabe-grabe na gyud katong I surrender all. Bitaw, kay nga usay mo na tayo nga bitaw no? I surrender all. Mo na imong mabati nga mga kanta didto sa ICU. Murag manimbawot imong balhibo Di ay gi-intubate sa pikas, di ay gi-intubate sa pikas. Pag abot nimo sunod yung pangutana, wa na didto ang pikas room. Abot nimo sunod, wadto lang ka panalagay paliton gamay. Inigbalik nimo, nawa na po sa pikas nga room. Mo na nga ang kulba, kato nagbat-bat ko diri ang kulba nako. Grabe gyud, kana mo uli kas balay. Mutiring ay mong telepono. Tubagon nga ko dayon. Kiring maning 5 ka alas 12 gabi mo kiring mo telepono. Mura kag usay sumni dok. Sa kuan diri kana na importante ko na turni ana. Silit ko dito sa kanang gabi indako. Inana ang disturbo ba? Nya ako nakabantay man ko gyud sa akong amahan nga medyo hapit na ba. Kadtong panahon nga ang iya manggong problema kanang myelodysplastic syndrome, problema na nga doon na ba'y kalambigitan sa platelet. So nahitabo kanang si abuno platelet kana matingala ka ba nga although akong gipasalamatan ka pa ng Ginoo kay kadaghan naman siya ma-admit apan nakagawas man gyud mi, no? Tingali mga more or less mga 15 gyud ka pagka-admit niya na ana sa nako nga nakagawas mi. Pero kadtong hitabua mo gyud ti panahon nga wa na gyud mi kagawas nga buhi. So pero masabot nimo nga kana bang hapit na gyud kay kadtong panahon na nga abunuhan, tingala ka abunuhan karon, kuno wa ang platelet Dr. Buliser, kaugma no, abuno na sad ana. Wa na niya human mag-complicate na bitaw labi nag nasa ospital, complicate na niya iyon niya mo miubos ang BP, ug moubos ang BP mo wa ang mga ugat tay diri. So wa na imong tusukan ka di na. Diri gitusok sa kwan ang medyo day nga ugat nga niya sa liog ba. Mo gitusok ana aron ana ipaagi ang mga tambal. So la okay na to. Pero pagkadugayan kana day na opening prone man sa infection. So prone sa infection kadugayan dok na igo mag fungal infection. Pagkaigo sa fungal infection medyo tambalon, no? Tirahan og tambal para fungal infection. Para sa kaayuhan yun. Tirahan tambal fungal infection, di man isog man kayo ang fungal infection. So gipangayoan ko kun nga tirahan tog isog-isog yun nga tambal. So gitirahan isog nga tambal, pag tirag isog nga tambal nga aron unta para sa infection, naigo ang kidney. Pagkaigo sa kidney di naman makaihi. So di na makaihi. Unsa may buhaton para na outlet kay maburot naman kay tubig gud. Sige kung inom og tubig yan, di na kaihi. Unsa man na? Gi-dialysis. So dialysis, ang problema ron, ini-dialysis, di man dahil sa lalim ng dialysis. Ang puunon man sa dena. Labi na og kanang kuan. Kaya nga no, anytime day dok, pag muubos ang BP, tirahan sa norepinephrine, no? Pero og muubos pa gyud iundang ang dialysis. Undang. Kadto panahon na nakaundang to kuan dialysis paghuman tong gikan ko diri pagbalik ako dito, nag-dialysis. Medyo nakasurvive to, pagsunod ugma, moto ko namduman niya, giundang ang dialysis, dago ko chapel sa hospital. Niya, tawagan ko nga, kuha na, undangon ang dialysis, kay miubos ang BP. So, kawanta na kung undang na dialysis, di naman makaihi, asaman, kung saan man paggawas tubig. Kabantay na kangawa na. Murag na na yung mga science nga, delikado na gyud. So mo to akong igsoon ako nagipatawag nga ari dire kay wana lisod-lisod na ni. Kadi ay magbarko ayo nagbarko pag ngitag fast craft diha kay ug magbarko ka di ka kaabot. Tinuod gyud pagkaugma inana ang sitwasyon. So kanang tangible ba? Kanang maghisgot ang kamatayon nga istorya lang kan dili kay feel pero kanang actual gyud. Mura kag ingon gyud kag nunibawat imbalhibo nga grabe gyud. So kadto nga tong Ginoong Hesukristo, kanang akong kabalaka at the time, kung kamo mo'y naa sa akong lugar ato, apil sa mong mabalaka, oy. Bisakinsa nga naa sa lugar, kanang nakay mahal sa kinabuhi,
nga naa ng ICU, unya kabantay ka murag hapit na, or kanang ikaw gyud mismo ma-ICU na. Mubati ka kabalaka, pero kanang kabalaka nga imong bation natural gyud na. Ngano man kay mismo gani ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan, kabantay mo, ang atong Ginoong Hesukristo mismo sa dihang nakasabot siya nga hapit na moabot ang iyang takna, nabalaka man sa apil, no? Nabalaka sa apil. Mo na nga normal na kay nahadlok man, nabalaka man atong Ginoo, Dios gud siya. But naa say pagkatao, ang iyang pagkatawhanon, nagsingabot ng panahon na balaka siya sa adlaw sa iyang kamatayon. Nana sa Matthew chapter 26 verse 39 nag-ingon siya, "My Father, if it is possible, take this cup of suffering from me. However, not my will, but your will be done." Sabi na saya pa, "Amahan ko kung mahimo, kuha kining kupa nga naa nga imong gisangon ako kung mahimo." Di man ka balusok ang atong Ginoong Hesukristo sa pagkatawhan no, nahadlok og nabalaka og nihangyo nga Lord. Ayaw lang sa gitaon. Maka nihangyo sa apil. So kana day mabalaka ta nga kanang about sa kamatayon, mismo nga atong Ginoo nabalaka siya nga hapit na maginiabot. Munang nag-overtime siya ampo eh. Didto sa tanaman sa Getsemani nag-overtime siya ampo. Iya pa ganagiingan ang mga apostoles ngano nangatug man mo, ampo mo. Ang mga apostoles kay dili man ila. So murag di kayo sila sa gamay, no? Para ko nato, og mahisgot ag kamatayon nga murag di ka ka-feel kay di man kay ikaw may direktang hingtungdan murag okay ra. Pero kanang ikaw may na direktang hingtungdan, bida. Mo to Jesus Christ nga siya may direktang mahingtungdan, nag-overtime sa ampo didto sa tanaman sa Getsemani. Inana ang kabalaka sa atong Ginoong Hesukristo. No? Unya, lalim ka na, bisan sa iyang hugot nga pagampo. Bisan sa iyang hugot nga pagampo, nadayon man gyud to. Nadayon man gyud ang pagbudhi ni Judas. Nadayon man gyud nga gidakop sa mga kasundaluhan. Nadayon man gyud nga gitugyan siya sa mga kamot ni Pilato. Nadayon man gyud nga gihukman siya sa usa ka dili magkatarunganon nga paghukom. Og nadayon nga gipunalan siya, gikastigo siya, gilato siya, gipurong-purungan o gilansang sa krus, gibugal-bugalan og namatay. Nadayon man gyud. Ang pangutana, wa di ay dungga ang pagampo sa atong Ginoong Hesukristo? Makapangutana ta na wa day sa dungga. Imagine ka, Jesus Christ na nag-ampo, wa sa dungga. Di ba kita mismo sa itong kaugalingon usahay makapangutana sa ta, Brother Amper, nga makaingon ka, Lord, di ba nag-active man ko simbahan? Di ba nag-devotion Santo Niño, devotion ni Mama Mary na amang ko, wa mo ko absent yun eh. Lay minister man gani ko, katikista man gani ko, choir man gani ko, active man ko, safety man ko, ngano man akong ipangayo, wa man nimo ihatag. Tinuod yung kahani nga naa ka diha. Abot na to sa hunang-hunang eh. Matag kon ba, ka-active na ko simbahan, ngano man, di malas, padayon man ako di malas. Doon ay usad yung gingisi-ngisi lang, okay man lagi siya. Di ba, Brad? Ikaw seryoso kay kasi mong kinabuhi, di na gani kahapit mong katawa. Ngano maning ko na? Pero Jesus Christ, nagkabo pa yun niya. Nga nag-ampo siya, kato niyang pag-ampo, di magito komedya. Nganong dili komedya? Gabiin na ko god, nangatug na ko ng mga apostoles. Nangatug na ko ng mga apostoles. Pero si Jesus Christ, wa matug, nagtukaw siya, nag-overtime sa pag-ampo. But despite the fact nga nag-overtime sa pag-ampo, wa di sa dungga. Pater in manos tuas, comindum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. So despite of his heartfelt prayers to the Father, nadayon ang tanan. Mao kana ang kamatuoran base sa balang kasulatan. Pero kanang pulong Father, into your hands I commit my spirit. Kung atong tan-awon kana nga pulong, Father, into your hands I commit my spirit. Kana siya kung atong i-dissect na, Brother Sok, atong pisa-pisahon gina. Doon na say usa ka independent clause o duha ka phrases. Unsa man ang independent clause diha? Kanang pag-ingon niya, I commit my spirit. Ang subject na I, commit is the verb, my spirit is the object. Kanang duha ka phrases kanang Father, mao man na siya ang noun of direct address.
o ganang pa into your hands, prepositional phrase. So, ang paggamit niya direct address, Father. Father. O ganang personal pronoun I. Personal pronoun I. In the nominative case, I commit my spirit. Nagpasabot nga, grabe day ka personal, no? Grabe ka intimate ang relasyon sa atong Ginoong Jesucristo nga ito sa Amahan. Kasabot sa Father, dito siya panahon sa kalisod, dito sa dagan sa Amahan. Dito sa dagan sa Amahan. So ato makalifliktas itong kagalingon nga panahon sa kalisod, panahon sa mga problema, Dr. Bulisel, dito patakag dagan. Dito patakag dagan ito sa inanan, ato sa mga barkada, nga kung mga uban, wa na klaro, no? Mudagan ka, ngadto sa Amahan, mudagan ka sa Dios. Kaya usahay magod, la dagan-dagan kito bisig asa na ka nakalimot ka sa Ginoo. Nikabot wa nagilain, da usa pa. Paano tayo mahimo gyud? Usa pa ka mga atos Ginoo. But kini gitudluan ta nga in times of crisis, Father, into your hands. Kasabot siya nga sa imong mga kamot. Kay si Jesus Christ naagi na sa daghang mga kamot dito sa mga kamot sa mga Hudiyo, kamot ni Pilato, kamot sa mga sundalo, nalansang sa krus. Grabe ang kasakit niya nagian. But pag ingon niya, into your hands, sa imong mga kamot. Kibaw sa nga dito sa imong mga kamot, Amahan, safe ko diha. I commit my spirit. Akong itugyan ang akong espiritu. Pero mga kaigsunan, sa atong panahon sa usapon nga butang nga kanabang makapamalandong ta nga ang pinaka-safe nga lugar sa atong panahon sa kalisod ngadto ta sa atong Amahan. Ngadto na ito itugyan ang atong kaugalingon. Pero sa pikas bahin mo lagi giingon. Pero mo lagi, ang atong bida lagi namatay. Unsa man ang atong bida namatay, wa ba sa dungga sa iyang pagampo? That's number 1. Number 2, unsa man pildi ba ta? Napildi ba nga, wa man namatay man? Now, number 1, kanang pagampo niya, wa ba pasabot nga wa sa dungga? Because iya magi-qualify ang iyang pagampo. Ningon mo sa siya nga, not my will, but ang imo, dili ang akong pagbuot kun dili ang imo. Hangyo lubo ang himong Jesus Christ, but iyang gi-qualify. Hangyo lubo, kay kita magampo ta hangyo lubo man kita. Hangyo gyud nga Lord, hatag na ko Lord. But kana na ang imong pagbuot may matuman. Ako bitaw pag take na ko bar exam sa una, ang akong ampo Dr. Buliser, kay I was only given 2 months leave diri sa DOHP pag take na ko bar exam. Ang akong pag-ampos Ginoo ka na pag dawat na sa result akong ginyan, Lord, pasaragyo ko in taon oy. Hangyo lubog to, papasaragyo ko. Pero kung simbakong gigan imong pagbuot ng matuman niya, tagay kog kusog nga madawat nako. Tagay kog strength nga kaya na kong dawaton mahagbong ko. Pero ako yampon mga papasaragyo ko. Bitaw. So, ang iya po ni Jesus Christ, gibutangan, gi-qualify niya. Hangyo lubo nga ko mahimo, kuha kining kupa nga imong gisangon nako. Pero dili ang akong pagbuot ni matuman kung dili ang imo. Nganuman, because ang salvation lahi ang concept niya. Nahitabo gyud. Kay pagbuot man sa Ginoo, tungod aron nga makita ang bigger picture. Makita ang bigger picture nga mao ang kaluwasan. So ang pagbuot sa Amahan, napildi ba atong bida kay namatay man ang tubagwa? Usa kadto pag-ingon, Pater in manos tuas commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Usa ka announcement of victory. Nga naman, tungod kay ang mission na accomplish. Mission accomplish. Ha? Kay usa ka requirement aron ang tao maluwas, malukat gikan sa sala, mauman ang pag-ula sa dugo. Hebreano 9:22, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, way kapasayloan sa sala. So kinahanglan yun nga maula ang dugo. Kita ni mo ang bigger picture. Naula ang dugo. O dunay kapasayloan sa sala. Kadto nga singgit, mao kadto mga kaigsunan ang singgit sa kadaugan. Ha? Kadto mao'y usa katingog nga minglanog sa kaitasaan sa langit. Milahos sa kahiladman sa yuta ug mo'y nakapakurog sa inferno. Nakapikas sa tabil sa templo sa Jerusalem ug nakaaghat ang katong senturyon nga mitambong sa cross. Muila kung kinsa si Jesus nga Dios. Kadtong mga tao nga mitambong sa cross, nakonbinsi sila. Pagkamatay ni Jesus Christ na mukpok sa ilang dughan, tinuod gyud isa nga Dios. Iyang kabig ang mga magkasala. Namatay, naula ang iyang dugo, pero usa kakadaugan
kay kita na luwas man. Mission accomplished. Muna nga akong balikon sa pag-ingon, kanana ang nasulti na ko ni sa pipila ka mga city palabras, pero akong gibalik sa pag-ingon nga, kinini ang kanto bitawng movie bitaw nga Saving Private Ryan. Kita siguro tantanan ana nga movie, no? Si Dr. Bolisir kita baka na do? Pagkanindot ng movie, during the World War II, no? Nga kato mga American soldiers pada dito sa kwan kay nag-uban man Japan adto og ang Germany sa gira. Sila'y kontra. Kadtong apelido man ng Ryan, ang ilang mama doon ay 4 ka mga anak nga mga sundalo, namatay ang tulo. Muna nga ang kadtong ilang US State Department of War, gihimo ag mission dito si kwan Tom Hanks sa minagdaan na. Gihimo ag mission Captain Miller sana nga kuha ag itong usa. Mo to yung mission. Kuha atong usa. Kay wa naman nga matay naman tulo sa may wa na mahabilin sa inahan. So kadto si Tom Hanks iya gitong gikuha pero patay. Patay siya adto. Namatay si Tom Hanks pero nakuha niya kadto si Private Ryan ang nagdana sa Matt Damon. Kauli gyud. Mission accomplished gyud pero giinan siya iyang gihunghungan dito sa tulay sa earn this. Tawa ya earn this. Mao na ang ending niya dito sa sementeryo, si Matt Damon kanang hinumdum siya ba iyang gisaluduhan ang iyang kapten nga akong gituman ang imong giingon. Akong gituman nga mutarong ko sa akong kinabuhi. Kay kasayang imong kinabuhi ug daghan pa mga soldiers nga nabuhis aron lang makuha ko. Daghang salamat. Mo to iyang gikuha iyang pamilya iyang inan. Tell me, I am a good man. Sulti ko, tarong ba ko nga pagkatao? Di ba ang tubag yung asawa you are? Itubag yung pamilya nga tarong ka. Kaya iya mag-iinan to sa lubong nga ako yung kamutan nga mahimo kong tarong mamay imong tugon. Sumuna nga kita no sa atong kabahin ang atong Ginoong Hesukristo namatay sa krus. Giula iyang dugo sa krus. Unya pag ula aron di ay nga kita maluwas. So panahon sab nga namatay atong Ginoo sama katong katamhang sa dito sa sementeryo. Karon Bali Santo man atong Ginoon atong Ginoo nagdupa sa krus. Lord, akong gipaningkamutan nga matarong akong kinabuhi kay mao man ang gimong giingon. Ug akong pangutan-on akong kagalingon, akong pangutan-on akong pamilya, akong pangutan-on ang mga tawo sa akong palibot. Natarong ba ko sa akong pagkatao? Natarong ba ko sa akong panarbaho? Natarong ba ang akong kinabuhi? Mo nagingon sa kanta ba nga, how marvelous, how wonderful. How marvelous, oh how wonderful is my song shall ever be. How marvelous, oh how wonderful is my Savior's love for me. Unsa ka katingalahan, unsa kanindot ang gugma nga gihatag sa Dios diri kanato. Pater in manus tuas, commendum Spiritum meum. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.